Nilagang buto-buto. Init pa kayo. Sausaw na to, Dre. Lami Alang kayo. Muka Paudul. May sa bawah nih. May nilaga buto-buto ba ka? Humuk ya, Do? Humuk ya? Humuk ya? Kelamit. Kami ya, oi. Pili tagdagan unod, Dol. Kani dulu. Kan unod. Ya. Kami isabaw gid. Gabi. Lapot king sabaw kay nay gabi ba. Dabo kayong gabi. Siya nag-ingon nga di mo kaulog sili. Dolo. Pakita na ko sa imo, Dol. Shout out sa imo, Dol. Itong nag-ingon nga di ko mo kaulog sili. Ano? Go. Shout out sa imo, Dol. Gabi. Kami
dre. Ah. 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 Dugang na punta dul. Panang ni ulod. Kanidol. Ni akay dul eh. Saw-saw dul. Ah. Ah. Kumuka. Ah. Kung nakaabot pa kaning nga part nga video dol, paki-comment sa ubos kung asan na ni nga abot nga video ni, kung siyang lugar. Daghang salamat. Ah. Wah, sili dulu. Wah. Daghang salamat sa paglantawan ng video adol. Ayaw kalimot og follow and share dol. Daghang salamat.